Ngayong hapon sa tanan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. O welcome sa atong mga subscribers, viewers, o sa mga share sa atong YouTube channel. God is good all the time. So atong paghisgutan karon mao ang flower of May or Flores de Mayo. Kung unsa kining Flores de Mayo. Sa unang panahon, atong pakisayran ang pagtukod sa 321 after death sa kaayo sa balaang krus diin gilansang si Jesus. O si Santa Helena nga nagadibusyon kini kay Mama Mary ug mauusab kini siya ang inahan sa usa sa unang nahimong Kristiyano nga Romano Emperor si Constantino nga bantugan. So siya ang una nga ruler nga Roman Emperor nga nakabig sa Kristiyanos. So ang Roman Catholic simbahan nagadeclare sa dugma nga si Mama Mary ang Immaculate Conception 1854. So ang Espanyol nabatasan ang pagdibusyon sa Birhen Maria o gitawag og Flores de Mayo. Usa kini kadibusyon nga naghulagway sa paghalad og mga bulak sa tibuok bulan. So ang Flores de Mayo usa kini ka usam nga nahimo nga dakong festival nga kultura sa atong Pilipinas. Diha nga ang Spaniards nag-introduce sa Christianity ug sila usab ang nagdala niini. Ug nahitabo usab kini una dito sa Bulacan sa Mayo nga anaa usab daghang mga bulak ug kini ting-init summer. So ana usab ang prosesyon o parada nga gitawag nga Santa Cruzan. Diin ang nagdaog nga katahom gitawag nga Reina Elena. So kini gi-introduce kini sa mga Kachila diha sa Pilipinas. Ug ang Santa Cruzan gihandom ang pagpangita sa tinuod nga krus ni Kristo dito sa Jerusalem nga si Santa Helena ang inahan ni Constantino nga nagadibusyon gayud ni Mama Mary og mao kini ang kinatibuk ang dibusyon ni Mama Mary diha sa Flores de Mayo anaa ang Rosary, pray the Holy Rosary, anaa ang mga pag-ampo adlaw-adlaw sulod sa May 1 hangtod sa katapusan. Ug anaa usab ang pagbitbit sa Ave Maria nga kada letter nga Ave Maria adunay pag-ampo ug dalhon kini sa usa ka bata ug naay mga anghel sa kilid nga mao kini ginahimo sa simbahan. Ug anaa usab dinha ang paghalad og bulak nga halaran si Mama Mary sa mga bulak nga atong dala. Ug magbisti usab kini og mga Sunday dress nga pinaka the best nimo nga sinina mo'y isulo. Ug ana usab ang panghatag og mga snack o sa una ganing panahon sa among kabataan sa kabatanunan. Ako usa ko ka choir sa usa ka lugar. Ang choir ug ang Lourdes nagkahiusa kami sa pagtrabaho sa Flores de Mayo ug Santa Cruzan nga nahitabo ang unang Santa Cruzan sa among lugar nga dumala ni sa usa ka maestra sa Sagbayan nga si Ma'am Norma Bulo ug sa sunod kami na ang nagdumala ang mga Lourdes o ang mga choir nga nagkahiusa kami. So dinha malipayon kaayo kaya na usab ang teaching kay sa dili pa magsugod sa Flores de Mayo
adunay mga pagtudlo sa mga kabataan, sa mga sama sa pagpanguros, sa mga pag-ampo. So, ang mga kabataan usab, malipay sila, dakan kay mga angel, no? Dakan kay mga angel, tapos sa unang panahon, muhatag kami og mga ticket. Kung kinsa tong nag-best og gisulob nga puti, naka-white siya, i-dubli o kaupaton paghatag kung nakaputi ang bata. So mao kato ang ginahimo namo sa matag adlaw ug sa pag-culmination na adunay parade o adunay Santa Cruzan o magpakaon kami sa mga kabataan ug naa din usab ang Santos nga misa. So ang Flores de Mayo usa kini nga dako nga nahimong dakong festival sa Pilipinas atong nahisgutan nga ang una aning naghimo mao ang sa Bulacan, no, nga ug si Mariano Avila maong nagbantala og gihubad ang devotional sa Espanya literatura sa bulak ni Maria, mao kini ang Flores de Maria, ug nakita usab kini sa Luzon, Visayas, Mindanao ug sa ubang nasod. So diha sa atong simbahang Katoliko ato na kining ginahimo matag Mayo. So sa among panahon katong kami pa ang mag-Flores, gagmay pa mi, so na ang mga leader maragi kuha na sa Ginoo, no? Ang mga leader ato, kami mga bata makakita gani mig mga bulak din sa kilid, kuha dahil mi anak kay among ihalad ni Mama Mary. Asahay pangawaton. So na may daghang mga bulak kay sa Pilipinas sa kamapong bulak diya sa karsada nga dili tinanom o bisag unsa nga bulak manguha mi kay para ihalad ni Mama Mary. So nindot kaayo kining Flores de Mayo kay dinha usab makat-on ang atong mga kabataan kay dunay mga pagtulunan nga himuon sa mga katikes. Ang mga katikista sa simbahan, sila ang mutudlo sa mga kabataan nga dapat maugi atong itudlo sa atong mga kabatanunan karon aron dili kini mawala karon na ba panahon na di nato malilong nga ana-anay daghang mga kalaban karon, mga gadgets number 1. Ultimo atong mga bata karon, mga gagmay pang bata na ana sa gadgets, no. Wala na tungod lagi kay naanata sa teknolohiya. So maglisod na og control sa mga bata, kay unsa pag-control sa mga bata kay ang mga ginikanan o ang mga igsuon nag-unaman, makita man nga nagsige na og kupot sa gadgets. Okay lang ang gadgets, walay problema kung kini gamito nato sa maayo. So atong paningkamutan bisan pa man karon sa COVID sa among lugar, ang mga kabatanunan dito ang nagdumala, mao ang Lourdes. Salamat sa tanang mga Lourdes sa Sagbayan ug ana usab ang suporta sa mga Lourdes sa una. Nga gisuportahan nga bisan pa ana sa COVID nagpadayon sila gikan sa uno hangtod sa katapusan. Bisan wala ang Santa Cruzan tungod sa nahitabo nato karon, pero at least anaa ang prayer matag adlaw alang kang Mama Mary o paghalad sa mga bulak. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, dili lamang alang kini sa mga kabataan ang Flores de Mayo. Sa ubang lugar, mga dagko, mga tigulang ang mag-Flores de Mayo. So ato usab nga paningkamutan nga kita kay usa kini ka devotion ngadto kang Mama Mary. Nga nagdevotion kita sa Santos nga Rosario every day, do na pay teaching, do na pay mga pagkaon, na ang sharing na tanan ani. Ini culmination na asay mga pagkaon nga hugupan sa tanan, ilabi na sa matag parokya. So dito gani sa parokya sa General Santos sa Santo Niño, usa man pud mi nga dumala sa una sa katikes, ana apod matag chapel, naga rosary, unya ana asay culmination kada GKK. Gawa sa culmination diha sa GKK,
pagka 31 adto na sa parokya, the whole Chikiki nga bilong sa parokya tuan na didto ug anaa usab ang Santa Cruzan. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo kay kining Flores de Mayo alang gayud kini sa pagdebosyon nato kang Mama Mary ug sa pagkakaplag sa krus nga balaan ni Constantino nga unang emperor Roman Empire nga na-convert pagka Kristiyano. So maayong hapon ug daghang kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.